Nasiko pang usa ka ulitaong pulis human masakpi sulod sa usa ka in kauban ang usa ka policewoman nga asawa sa FDI sa laing pulis. Nahitabo kini dito sa Talibon, Bohol. Ang 27 anyos nga pulis kasamtangang na-assign sa Regional Personnel and Records Management Division sa Police Regional Office 7 sa Central Visayas. Samtang ang babaeng pulis na-assign sa Regional Police Holding Assistance Service sa PRO 7 ug ang iyang bana sakop usab sa First Provincial Mobile Force Company sa Cebu Provincial Police Office. Nasakpan sila human ang bana sa policewoman nangayo og tabang sa kapulisan kaya naseran ang iyahang asawa misulod sa in uban ang ulitaong pulis. Matod sa Talibon Police, naaktuhan yun ang duruha. Kaway mga sapot sulod sa lawak. Gidala ang mga suspek sa kwerpo sa kapulisan sa Talibon. Din kasamtangan silang gidetain. Magatubang sila og kasong adultery. Itago na ang pangalan sa mga nalabigit gumikan sa pagkasensitibo sa kaso.